Tungod sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao kanang ang SED Marketing, ang tighimo sa mga SED marketing products. Karon magadalit kaninyo sa Kasikas sa Panglawas. Kasikas sa Panglawas. Mga igalang isuon, mga adlaw kaninyong tanan ug welcome sa ato ang pagpanaguban. Ani na pod kining atong tulumanon sa SED Marketing, ang atong 5 minutos nga SED alang sa kahimsog. Tulumanong maghahatag og dugang impormasyon kaalam mo kay balo aron kanang imong lawas atong adunay hinagiban nga makigbatok sa mga klase-klaseng mga balatian. Ako si Mr. Panyawan ug welcome na usab nining atong tulumanon karon. Kabalo ba kay galag igsuon nga adunay ginatawag nga balatian nga dysentery. Kaning dysentery mga higalag igsuon sa kanikamatang sa problema sa lawas nga diin usa kanikamatang sa gastroenteritis or pagkasamad sa ato ang gastrointestinal tract, no, nga diin adunay resulta nga mamahimong adunay dugo ang imuhang diarrhea. Sa katong mga kaigsuonan nato da karon nga nagasinati o ginatawag natong diarrhea, kung iniglantaw nimo sa imuhang hugaw nga aduna kini siya dugo, basig dysentery ka na, no? Or kanang ginatawag natong dysenteria. Ang dysenteria posibleng mag-angkon ka og paghilana at pagsakit sa imong tiyan. Aduna kay murag dili kompleto nga pagpagawa sa imong hugaw. O usab adunay ginatawag nga komplikasyon sa dehydration. Kaning dysentery nagabuot pasabot niini usa ka bloody diarrhea, no, murag kalibanga nga sagol dugo nga posible nga ang hinungdan niini or ang makita nimo niini murag adunay murag plema sa imong hugaw. Ang hinungdan niini mo kaning mga infectious germs, mga parasites o irritation sa ato ang gut or kaning atong stomach gikan sa mga chemical. Ang pinakalabing common nga infection sa dysentery mamahimong hinungdan ini mga bakterya o usab posible pod kaning kanilaging ginaingon nga adunay problema sa maybe siguro sa ato ang ginainom nga mga tambal, no, nga maghatag pod kini siya og pagsamad sa ato ang mga gut and makaproduce na inon kining pagdugo sa ato ang hugaw. Aron na matabangan pananglitan ang dysentery mga higalag igsuon, timali kanunay nga ang SED Marketing adunay SED Cogon Herbal Capsule nga di na pamatud-an nga makatabang kini og dako sa kalawasan. Ilabi na gyud ang pagtantang sa mga laing-laing mga klase sa mga problema. Timani kanunay mga higalag igsuon nga ang ato ang Cogon aduna kini siya benepisyo, no, gikan sa iyahang gamot or kaniyang ugat ngadto sa iyang stem, sa iyang lawas, ngadto sa iyang leaves or sa iyang dahon. Sa ugat palang daan sa Cogon mga higalag igsuon, ginagamit kini sa pagtambal sa mga bisan unsang matang sa mga balatian. Ilabi na kaning dysenteria. Mao kini siya ang ginabuhat kaniadto sa mga atong katiguangan, no. Maglaga sila sa ugat sa Cogon. Gumikan kina pamatud-an kining mabisang panlunas, no, pagkatabang sa pagtangtang sa pagkalibanga ug usab alang sa katong mga adunay sagol dugo, no, nga ginatawag natong dysentery. Pasintabay lang sa mga nagkaon karon o baka mga kaisunan nato nga medyo sensitibo diha. Timani lamang nga ang tuyog tumong sa SED Marketing mao kanang pagtabang and nakita namo nga ang Cogon inubanan sa panyawan nga tanom. Apil pa ang banaba, mas maayo ang pagtabang nini sa mga bisan unsang matang sa mga problema sa lawas. Munang kung ikaw igsuon, medyo kasinati ka karon og mga dinagkong problema sa kalawasan timani kanunay, nga doon na kita'y SED Cogon Herbal Capsule nga napamatud ang makatabang. Ilabi na sa ato ang mga problema sa lawas kung pananglitan kita adunay dysenteria. Timani kanunay mga higalag isuon nga ang SED Cogon Herbal Capsule nagaangkon ka na sa tulo ka mga sangkap nga napamatud ang makatabang sa lawas. Ang Cogon plant, no, kaning tanom nga Cogon, apil panini ang atong mango, ang kaning atong panyawan ug usab kaning banaba. Mo nang nindot kaayo kining atong SED Cogon Herbal Capsule nga makatabang sa atong kalawasan. SED Cogon Herbal Capsule, basta SED Cogon, lawas bas Cogon. Inyong nabati ang atong Kasikas sa Panglawas. Hatod ka natos maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tigama o tigapon sa mga nagunang mga SED Marketing products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garden Capsule, SED Cogon Herbal Capsule, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang atong mga SED Celebrity Soap, ang SED Celebrity Kojic Soap, ug SED Celebrity Beauty Soap. Kasikas sa Panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.